Mayong adlaw nga Huwebes maigsoon ko diyan ni Kristo. Karon Disyembre 4, 2025, Huwebes sa unang semana sa Adbyento. Ug ang atong ebanghelyo karon gikan o sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7, bersikulo 21 hangtod sa 24. Ug ang atong ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang tinuod nga pagka matinumanon dili makita sa mga pulong nga nindot paminawon. Kung dili makita kini sa kasing-kasing nga tinuod nga mituo og sa kinabuhi nga nagbuhat sa kabubuton sa atong amahan. Matud pa sa atong ebanghelyo, daghan ang makasulti, Ginoo ko, Diyos ko, apan gamay ra ang makasulod sa gingharian. Kay nga naman, tungod kay ang pagsunod kang Hesus, dili lang sa bakba, kundi sa kinabuhi nga matinud-anon, sa kinabuhi nga lig-on o kinabuhi nga nagbarog sa kamatuoran, bisan pa sa kalisod sa kinabuhi. Dili tanan ang sigig ampo maluwas. Abi ninyo, dili tanan ang masigig litok, praise the Lord, maluwas. Dili tanan ang magsinggit og Alleluia, Alleluia, maluwas. Kaya ang kaluwasan, wala sa kanindot sa mga pulong nga mugawas, nga litukon nato sa atong mga baba. Apan makita kini sa atong makanunayon nga pagsunod sa kabubuton sa atong amahan. Sama sa tawo nga nagtukod siyang balay sa bato, ang tao nga maminaw sa pulong ni Kristo ug nagtuman niini adunay lig-on nga pundasyon. Moabot ang ulan, moabot ang baha siyang kinabuhi, ang hangin, ang tawag nato niini mga unos sa kinabuhi. Apan ang iyang balay dili mahugno. Mga igsoon, ang pagtuo nga adunay pagbuhat makapalingkawas kanato gikan sa kahadlok ug makahatag kanato kaligon sa panahon sa mga pagsulay ug mga problema nga maabot sa atong kinabuhi. Kung magpuyo kita diha sa pulong sa Ginoo ug sundon nato kini ug buhaton nato kini adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, mahimo kitang lig-on nga balay nga dili matumba bisan unsa pay pag-igo sa mga dagkong unos